tagabuhok din usahay. Itong uban din murag hapit na kuan ba? Hapit na tamo extra. Wanang sayo-sayo pod mo. Oh. Midaw niya matakdan ni si kabigo na ninyo. Kuan, kabigo ng punyong kay sige malagkuyong punyong magkatuliko ni gali si idi kana murag diferensya na gid kaayo de kung magkatulik ka. Sige atong unahon si kuan sa ato ang sundon ha. Ang proseso sa bunyag sa naas bala ang kasulatan o kanini ang satuang simbahan kung managsama ba. Sige atong unahon sa kaning gikas dipulog atong entertainer unoy kagigikan pa mangili sa layo man iha si Brother Nicolay. Brad Kulay. Okay, maayong buntag sa tanan, no? Labi na sa itong mga kaubanan din nga mga igsuon na to diyan ni Kristo, nga mga nagkadaiya nga mga kasimbahanan, no? Maayong buntag sa tanan. Karon na nahiabuta din sa inyo ang lugar, kay nakaapil man kita nining kalihukan sa simbahang Katoliko, no? Sa Diocese sa Pagadian, nga ginganlag og Episcopal Commission on the Biblical Apostolate of the Catholic Bishops Conference of the Philippines, no? Kining kalihukan nga Mary in the New Testament, Disciple and a Mother. Mao na nga usa ka seminar and workshop nga gisugdan kagahapon sa Diocesan Pastoral Center sa Pagadian City, no, sa Balangasan. Og mahuman karong hapon. Mao na nga usa kini kapag pag-seminar diin gihulagway nga ang mahal nga Birhen Maria nga nahimong inahan sa atong Ginoong Kristo dunagay dako nga papel sa kaluwasan. Gani atong makita nga biblical gayud ang mga kabahin sa atong mahal nga Birhen, no, kanang iyang mga dogma biblical. Unya karon ining atong tema sa di pa ko kuan sa atong tema ato pud usab nga gitimbaya ang atong mga kaparian, no, sa Diocese sa Pagadian, mga Catholic Faith Defenders nga atong kauban, mga Biblical Apostolate. Labi na sa inyong presidente, no, si Brother Roger Calisto, o sa uban pa nga mga kauban nato din, no, Brother Kenneth Bustamante, Brother Danilo Pilaire, o uban pa, no, nga wa nato mahinganli nga mga Catholic Faith Defender. Bahin niya itong tema nga bunyag, no, Brother Pastor Raya, no, nga nining atong bunyag nga ang simbahang Katoliko nagtudlo bahin nining bunyag nga pagbunyag sa bata. Walay mabasa litra po litra sa Biblia mga igsuon nga ang pagbunyag sa bata gidili. Walay mabasa ni ana. No, kay ang nakalatid sa balang kasulatan sa Juan kapitulo 3 bersikulo 5 nga gawas kung matawo ikaw sa tubig o sa espiritu, dili ka makasulod sa gingharian sa Dios. Diya makita nga ang pagpakatao sa tubig o sa espiritu mao ang bunyag. Nya wa gaingon gina din nga tao, no? Nga ikaw bunyagan naghisgot og tao. Ay kog igna nga ang bata nga puya dili usa ka dili tao, no? Usa siya ka tao pero bata lang, puya lang. Sama sa usa ka baktin, no? Ang baktin baboy gihapon na siya mga igsuon apan baktin lang. Mao na mga igsuon nga ang pagbunyag sa simbahan niya ng bata tungod kay doon na kini gitawag nato og salang panulundon, no? Diin ang bunyag maghatag og pagpasaylo sa salang panulundon. Tungod kay ngatong una nga mga ginikanan nahulog sa kasalanan o kini napanunod sa iyang mga katawhan. Mabitaw na sa Juan sa Roma nga ang sala ni sulod o ang tanan nataptan o nawad-an sa himaya sa Dios. Kaning pagpakita nga moingon ang uban nga mabasa din na litra po litra nga ang bata nataptan sa salang panulundon. Mga igsuon, ang Biblia dili nato basahon pinaagi og litra po litra. Doon ay pagbasa nga masabot o ang pagbasa nga litra po litra. Gani mo tuo usab ta niya nang gitawag og history o kasaysayan. Kaya wa na gidili sa balaang kasulatan ang pagtuon sa kasaysayan.
gani sa The Living Bible, no? Protestant version. Nagaingon sa Job 8:8, read the history books and see. Mao na mga igsoon nga ang kasaysayan dako kalambigitan. Mao to nga ang bata na nakapanunod tungod kay sama pananglitan. Kung ikaw usa ka amahan, usa ka inahan nga daghan og bahandi, dato kayo ka tungod sa imong pag-abusar, gigasto nimo, gisugal nimo ang tanang mga bahandi, kwarta nimo, ang imong mga anak nakapanunod sa gitawag og kapitos sa kinabuhi. Mo nang ingana ang usa ka analogy nga sa pagtuon sa salang panulundon. No, the forgiveness of sins ang bunyag nga kita nawad-an sa santimpayong grace og nahibalik diha sa bunyag sa atong simbahan, no? Mo na mga igsoon nga balikon ako sa pag-emphasize nga ang atong Ginoong Kristo sa diyang gibunyagan na sa nga dako ng daan, kana nagpakita sa usa ka ehemplo nga kitang tao moagi sa pagbunyag. Mo na nga wa kana nagnigar sa kamatuoran nga kinahanglan yun nga dako na, no? Kay tungod kay ang bata lagi tao man ngunang kinahanglan siya nga moagi gyapon diha sa bunyag. Mo lang kana lang, no? Simple lang kayo nga mga pagpaambit mga igsoon nga wa gyud gidili sa Biblia litra po litra nga ang bata dili pwede bunyagan. Ay no, ato pong isunod si Brother Jo. Jo, ikaw mo'y sunod ani Jo kay may ning atong ganiro ni diyon. Una tamo adtos dili man Katoliko kay pagtulunan man sa mga Katoliko nga lunag bunyag bisag bata. Sige. Mayong buntag kaninyo, no? Giyatagan kung usa ka panahon aron sa pagpasabot kung unsa ang bunyag. Adunay duha ka klase ang bunyag. Mahitungod sa bunyag sa tubig o sa espiritu. Managsahi jud ang bunyag ni Juan o kang Kristo. Kay mabasa man nato sa Lucas nga ang bunyag gayud ni Kristo o kang Juan diferensya. Kay ang bautismo ni Juan pag hulom man sa tubig og muhawas. Ang kang Kristo ang pagbautismo pinaagi sa pagbubo kay mabasa man nato diri sa tayo pagkadyata ako sang kuaron ang bersikulo diri sa kuan nga ang bautismo ni Kristo aduna jay para nagsahi kay mabasa man nato sa Lucas nga si Kristo na bautismo usab atong mabasa sa human kining mga butanga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa yuta sa Judea ug didto mipuyo siya uban kanila og nagabautismo busa na bautismo si Kristo uban sa iyang mga tinun-an ug si Juan pod na bautismo si Juan og na bautismo didto sa Inon haduol sa Salem kay didto may daghan mang tubig og sila na nagbuhat o na nagbautismo. Mao nga managsahi gayud ang bautismo ni Juan o ni Kristo. Kay sumala po sa uban po nga mga sikta, moingon sila nga ang pagbautismo jud kuno ilubong kuno ngadto sa tubig. Mao nga ako musupak ko nga ang bautismo dili usa, duha. Kay namautismo man si Kristo o namautismo po si Juan. Kay mabasa man nato dinhi nga nagaingon po si Kristo nga adiri sa Marcos nga adunay panagsahi gayon nga mga bautismo kay nagaingon man diri sa Lucas nga ang bautismo ni Kristo diferensya kay kang Juan kay mingon man si Juan sa wala pa mabautismo si Kristo, miingon man si Juan, ako nagbautismo kaninyo sa tubig aron sa pagpasaylo. Naapay mo abot labaw pa kanako nga siya na bautismo. Sa ato pa, kay naapa may labaw, kung kita maoy papilion, adto jud ta sa labaw. Sa ato pa, adto jud ta ni Kristo, kay si Kristo mamay labaw. Sa ato pa,
dili nato sabton nga kita mobalik ngadto sa kang Juan nga bautismo kay ang bautismo ni Juan pagpadayag lang ngadto nga miabot ang Mesiyas nga mao ang Ginoo nga ihang bautismohan kay miingon mangani si Kristo nga ako magpabautismo kanimo tuguti lamang kay ako aron matuman ang nahisulat kay lagi ang bautismo ni Juan ug bautismo ni Kristo adunay kahulugan. Ang kahulugan diay sa bautismo mao di ang pagpadayag nimo sa pagkamadinawaton. Busa si Kristo nagpabautismo kay siya usa ka tawo nga madinawaton siya nga isip tao siya kay Dios man siya dili man mahimo nga ang Dios dili mudawat sa iyang pagkatao kay nagpakatao man siya matong siyang nagpabunyag siyang nidto ni Kristo kay parang matuman ang naisulat aron sa pagpadayag ngadto sa pagkatao. Busa nagpabautismo si Juan si Kristo ngadto kang Juan. Dili sabton nato nga ang bautismo maoy pagtabon sa sala kay dili man si Kristo makasasala. Sa ato pa ang bautismo di ay pagkamadinawaton diha sa pagkatao. Busa angay di ay bautismuhan nato ang bata ngadto sa bautismo kay ang bautismo pagkadinawaton nga isip ikaw Kristiyano. Busa akong ipasabot nga ang bautismo di ay diha sa atong kaugalingon atong dawaton isip kita Kristiyano dili pagtabon sa sala. Busa ako moingon kaninyo nga sayop di ay ang ilahang mga pag-atake sa mga Katoliko nga kuno ang bata dili kuno bautismon kay kuno bata pa siya kay naa kuno mabasa nga exempted kuno ang bata ngadto sa kalangitan sa Dios. Busa ako moingon kanimo giingon man sa Mateo 16 ngadto sa 18 nga nagaingon nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan aron mabautismon ang tibuok katawhan. Sa ato pa tibuok katawhan ang bata nalangkob ngadto sa pagkatao. Dili nato sabton nga ang bata dili tao. Kay tao man siya angay di ay bautismohan ang bata. Busa ako mo pamatuod gayon nga ang bautismo alang lang di ay sa taong madinawaton ngadto kang Kristo nga madinawaton ka isip Kristiyano ka sa imuhang pagkatao. Salamat kayo nga ako nang napadayag kaninyo. Isunod si Brother Kunyong. Nyong. Sa atong tinahod katig paila moderator Pastor Estraya sa Debates Baruganan. Sa atong nga kauban diri sa Expert Studio na si Catholic Faith Defender Alan Pirare. Pirare si ato pong Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Defenders o kanatong o sa atong Bible alon. Sa tanang nagpaminaw sa tibok Sambuanga del Sur kaninyong tanan kini nausab ang inyong igsuon po yung Ortisa ang makig-share, magigpaambit sa Catholic education bahin sa bunyag. Akong ipaambit karon mga kaigsunan ko nga nagpaminaw og dinhi sa radyo nga ang pagbunyag sa bata. Angay usab bunyagan ang bata iapil sa kaluwasan. Sa ang bunyag sa Katoliko mga igsuon mao ganang pagpapasasala. Sa bunyag ni Hesus apil ang bata kay siya miingon gawas ang tao magpakatao sa tubig o sa espiritu dili malangit. Juan 3:5. Ang bata tao usab malipay ang inahan inagkatao sa usa ka tawo. Juan 16:21. Ang bata diha pa sa tiyan sa inahan gitawag nag makasasala. Isayas 48:8. Kadtong nataw sa babae unsaon niya pagkahinlo dili ka makakuhag limpyo gikan sa hugaw. Job 14:1 ngadto sa 4. Ang sala sa bata dili paglapas kun gibuhat niya. Unang Juan 3:4 kun dili sala nga panulundon. Ang mga sala, ang mga ginikanan maoy naghimo sa kasalanan. Kami nakapanunod sa ilang kadautan, pagbangutan. Lamentasyon 5:7.
Bisan sa panahon ni Kristo ang sala mikaylap sa tanang mga tao, busa ang tanang tao mamatay. Ang bata mamatay usab. Sa Roma 9:11 ang bata dili pa makabuhat og dautan. Apan sa kalag niya ana-ana ang salang panulundon. Kay sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Salmo 51:5, Roma 5:12. Tibuok panimalay ni Lydia gipabunyagan buhat 16:15. Tibuok panimalay sa gwardiya gipabunyagan usab buhat 16:33. Tibuok panimalay ni Estepanas gibunyagan unang Korinto 1:16. Ang gibunyagan sa ngalan ni Kristo nagsulob ni Kristo. Busa kadtong giingnan Hesus nga mga bata nga si alang sa mga kanila ang langit, mao ang mga bata nga gipaduol sa ginikanan ngadto niya. Ang bunyag mao ang pagpahiusa sa bata ngadto ni Kristo. Galacia 3:27. Nahimong Kristiyanos ang usa ka tawo sa bunyag. Unang Korinto 12:13. Ang paagi sa pagbunyag dili pagtusmaw. Dili pagtusmaw lang, kundili pagbubo og pagbisibis. Gitagna ang pagbisbis og tubig nga makapasaylo sa sala. Ezekiel 36:25. Ang bunyag dili makapalugod sa buling sa lawas kundili sa kaisipan. Unang Pedro 3:21. Ibubo ko ang tubig ug ibubo ang Espiritu Santo. Isaias 44:3. Sa bunyag midawat ang pasaylo ug ang pagbubo sa Espiritu Santo. Buhat 2:38. Dili literal nga kahulugan sa paglubong sa bunyag kay nagpasabot sa bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Apan si Kristo dili na mamatay, apan ang gibunyagan makahimo pagsala. Roma 6:4. Si Pablo nagtindog nga gibunyagan sulod sa balay. Buhat 22:16. Sulod sa balay walay sapa sa dagat. Buhat 9:18. Si Eh, Pablo bana, mingon nga ang nadawat niya mao ang Sige ato isunod po Daghang si salamat brother sa atong Pilare. programa nga gihatagan kita luna sa pagpasabot sa Katolik. Bino, daghang kayo salamat Brad Traiano, kinaino sabi yung igsuon si Brad Alan Pilari o mayong pagpaminaw na tanan. Bueno, lingkod na Brad Punyong. So bueno, gilaras naman ni Brad Punyong ang mga bersikulo kaganiya, no? Ato na ning palawman, no? So unsa man gi official teaching sa simbahan, no? Sumala sa Catechism of the Catholic Church numero 12:13, no nga matud pa, Holy baptism is the basis of the whole Christian life. So mo gini say sundara, no, before ka maka-enter mo nang paghuman sa buning pare, welcome sa kinabuhing Kristiyano, no, kay basis man na sa, no, the gateway to life in the spirit and the door which give access to the other sacrament, no. Through baptism we are freed from sin. So nalingkawas ta sa sala nga gitawag natog sala nga panulundon. Ang naka-problema ko nito magkaigsunan kay wala man sala ning kining gitawag na dog original sin nga gisigutan ni Brady Kulay kaganiya, no? Niya may mas na mo gamit nga si Virgen Maria walay sala. Tanang tawo nagkasala, no? Kay naman sa Roma 3:13 kay ang tanang tawo nahilayo sa himaya sa Dios kay nagasala niya ano si Virgen Maria exempted man sa sala pero mo gamit sa bunyag bahin sa kining gitawag na to original sin ila po na accept, no? Ang punto diya may igsoon nga diha sa bunyag atong madawat ang ngang gitawag na to pagpapasasala sa original sin kanang gingon lang nga kinalan dagko na bunyagan kana po sa gitawag og actual sin, no? Kay mao ba nang painulsolon tudloan painulsolon kay dagko man. So ang ato hinumduman may igsoon nga ang simbahan wala nagdili sa pagbunyag sa dagko sa bata, no? Laras tanan gani wala po nagdili ang simbahan sa paagi sa bunyag. Kining tanang klase sa bunyag gidawat sa simbahan kining gitawag nato immersion kining bautismo gani nakadug tadi sa San Pablo nga lahi kuno ang bautismo ug bunyag. So, sayop na so, no? Kay ang pulong bautismo baptizo sa Griego, baptism sa in English, bunyag ra na sa Bisaya, no? Nya bautismo sa Espanyol. So wala na gidinay sa simbahan, no? Gidawat na tanan immersion kung paglubong sa tubig, no? Na naman sa Roma 6:4 nya kining ikaduha kining aspersion ko sprinkling, no? Kung pagbisbis sa tubig wa po
wa po na giwala sa simbahan naman sa Ezekiel 36 kay depende mo gusto pinanglan particular no sa mga pananglet adto tas deserto unsao man nimo pag bautismo dito ilubog nimo sa lana no mo silao binani gawas ikatulo kining gitawag natog pouring no kung pagbubo sa tubig naman sa Isaias 44 gibasa na ni Brada kuan kaganihan ni Brad Punyong ang kanang tulo ka paagi sa bunyag bo bisbis o kining bisibis gidawat ng tanan sa simbahan kadepende sa panahon nga gikinahanglan no depende sa lugar unya lagi ang una-una ang simbahan nagtuo nga daw natay original sin ug daw natay actual sin unya ikaduha kanang gitawag nato og inborn faith o kining gitawag nato nga kaning pagtuo ba sa bata acquired faith o kining inborn faith. So dili bunyagan na bata kaway pagkatuo usa kana kada kong sayo kay nganuman bisan gani ang bata nga napastiyan kinahanglan mo na istoryahon kay magadungog na. No ngano man ang bata nga mohila kon basa ang panty, kon gigutom. Tungod na sa gasa sa kinayahan sa usa ka tawo gitawag na sa inborn faith. So dili tinuod naman sa Mateo 18:6, Mateo 21:16 nga ang bata aduna sa pagtuo no gitawag sa laki gitawag sa inborn faith. So sala natay gitawag na to ngano bunyagan ng bata kay nagapanunod sa sala nga panulundon pinagi na danog niba. So dili sayop nya ang paagi pud sa bunyag immersion sprinkling o kining pagbubo aspersion gidawat na tanan sa simbahan why gid na da no mao nay mission sa simbahan ay kadawat hinumduman nga ang sakramento sa bunyag lakip siya sa 7 ka sakramento sa simbahan adisir si Kristo misaga sa langit nagtukod sa sakramento aron kini may tusundon alang sa atong kaluwasan. So kung wa ta sa matod nga simbahan apike no kay ila ra man ning gidawat ning bunyag o kining kasal ang uban wala na. man mo sa habit So daghang salamat kini igsoon si Brad Alan Pilari mayong udto kanatong tanan buntag Sige, ate, isulubod si Brother Laurente. So, mayong buntag sa tanalo, kini si Brad Laurente, yung halagad sa Kanginan. Kauban na po siya sa programang debate sa Baruganan. Aron pagtuon, pagtuki sa mahitungod sa pulong sa Dios, kay kining pulong sa Dios, maunang pinakapagkaon sa Espiritu sa atong o panglawas na Espirituhanon. O kinahanglan magtuki kita sa pulong sa Dios pinagi sa Biblia, mahitungod sa kamatuoran, tungod kay ang kamatuoran, mo'y maghatag ka nato og kagawasan. Kay sumala sa ikaduhang Timoteo 6:33, himugna sa Dios ang tibuok kasulatan, may kapuslanan arang sa pagpanudlo, pagbadlong, pagsaway ug pagkamatuto. So arita sa pagpaambit sa mahitungod sa bunyag kay kasagaran man gud sa dili Katoliko ila magong atakiho ning bata unsa pud pananaw na ning bata hayop. So bisa man tuod na bata pero sa lintungan na ana sa iyang krehisyo, sa iyang nature tao gihapon na siya. Although bata lang siya, pero ini kada ko tao ra bang gihapon di man na siya hayop. So mingon sila nga ang mga makasasala kay ila man kung gigamit yun ani labi na kasagaran sa protestante born again kining Marcos 16:16 no ang mutog magpabautismo maluwas kini kunong bata kuno wala kunoy kining pagtuo. So kung ang bata gani og basa ang kurol or lampin or gutomon muhilak sa ato paduna gid say pagtuo. Kung maingon pud sila bahin sa sala na may mabasa nga kanang gitawag nga the original sin o salang panulundon gisgutan na sa atong kaubang ganiya. So dunay sala ang bata. Karon nuna nga angay gyud bunyagan ang bata kay sa Biblia bisa pag utdo nimo nagbasa kini sa daang tugo dili man ka makabasa nga ang bata dili angay bunyagan. Dili po ka makabasa nga ang bata walay labot sa bunyag. Dili po ka makabasa nga dagko ra bunyagan ug walay labot ang bata. Kumika sa iyang nature nga isip bata pero tao gyud siya kay giingon man gud diha sa balang kasulatan niyang anak sa tao sab ang anak sa espiritu sab. So sa ato pakining bata tao man siya kay anak manig tao. So may kalubutan ni sa bunyagan niya. Sumala sa buhat 16-15 masiguro na 18-15 nga ang tibuok panimalay ni Lydia gibunyagan o accepted ang hayop ana mo nilabot anya kining gigamit sa simbahan niya pagbunyag sa bata sibo kay ni gigamit sa maong pagtulunan o doktrina sa Katoliko sumala sa Mateo 28:19 panlakaw kamo sa tibuok kalibutan imo sila ako tinun-ag bunyagi sila sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo mao ni nga gisunod sa pagtulon ng Katoliko Holy Trinity or Trinitarian nga bunyag dili man ni sayop dili man sumpake kay atong Ginoong Jesucristo may nagtudloan ngano ato man supak-supakon. So doon nagay mabasa kay ang bata
sa lintunganay, sa iyang nature, tao gud na siya. Muna busa, apil ang bata sa bunyag. Mao po na formula nga gigamit sa Katoliko ang gitudlo ni Jesucristo pinaagi sa balaang kasulatan. Mao na nga sumala sa Mateo 28:19. Busa dili sayop, dili lang mabasa litra por litra. Namay bisag dili sa mabasa litra por litra pero namay masabot. Kay dili man ang balaang kasulatan nagtudlo na puro na litra por litra pero namay po'y masabot. So busa kunyara kung papambit sa inyo nga kini si Brad Laurente magpasalamat po sa inyo o borta akong paamit Boyo. sa bunyag sa bata. Atong isunod po si Brother Rotsam raw na nila sa habi niya pos Katoliko. Mayong buntag sa tanan unya kanang akong pagtahod sad sa akong moderator og sa ato ang pinangga nga may kigsuna nato nga CFD no. Unya ang kining atong tema karon mao gyud ang giisgutan kini bunyag sa bata no. Importante ang bunyag tungod kay matod pa sa atong simbahan sa Catechism of the Catholic Church sa 1312 nga ang tao gyud duna ang kining bunyag makadawat ta sa kining mapapas ang atong sala unya mahimo tang Kristiyano unya makadawat ta sa grasya nga makasantos kanato kining gitawag og sanctifying grace unya salvation no muning hinungdanon sa bunyag unya kining misconception pud sa uban manggod nga mingon nga ang kining Katoliko nagbunyag bata dili kay bata ra bunyagan hasta dagko kung duna katubang kaka mabitaw nang duna seminar before pa ang bunyag nagtawag og pre-baptism. Unya matod pa sa ato ang mga early fathers kaniadto nga kining pagtuo gyud nindot nga musangpot gyud ngadtos kay balo. Muna makahibalo ta unsa ang tinuod nga gitudlo sa simbahan. Tungod kay kining bata bunyagan kay naano na ganina gisulti na sa igsunan nga kining ang gianak sa tao usab ug ang gianak sa espiritu usab. So dimudo ang bata tao kay gianak man sa tao, no? Nya gamay lang nga tao. Mao na nga kini apil sa unya kay tao may bunyagan di man alien o dili man hayop, no? Mao na nga ang atong simbahan dunay bunyag sa bata. Unya kaniadtos kasaysayan ang mga protestante wala gyud malalis kay ang mga protestante kaniadto nagbunyag sa mga bata, no? Nagsunwa na di na malalis ng bunyag sa bata kaniadto mga protestante nagbunyag na. Unya hangtod karon ang simbahan nagbunyag sa bata. Unya kining Marcos 16:16 nga kita katong mutuo nga sangyawan referido tos dagko, no? Pero ang kining mabasa sa Biblia mangita man tong pinangga nga igsuon labi na sa dili Katoliko nga dili man sila mobunyag bata pero ato ni paninglan kung pilay edad sa tao nga bunyagan. So di na sila ka tug-an ug unsay pilay edad nga angay na bunyagan. No kay mingon sila sundo nato sa Kristo sa 1 Corinto 11 nga si Kristo panag-ingnan 30 anyos atong Ginoo nan ang karon katong mga atong amigo nga pinangga nga nag-edad og 29 paubos. Wa gitoy kaluwasan kay diha ra magbunyag mahiusa ta diha sa atong lawas atong Ginoo Galacia 3:27 nga kita nahiusa na diha og sulob na ta sa atong pagka-Kristo, no? Unya kabubuton man gyud sa Dios nga ang tanang tawo maluwas nasa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4 nga kung masayop mingon ang pulong sa Dios nga kabubuton sa Dios nga ang tanang tao maluwas ug mahibalos kamaturan. So di mo ang bata tao man. So apilo na sa bunyag. Wala nga kining ato mga pinanggang igsoon di magunis sila kapabunyag bata kay ang kasagaran nga nasagsag gikan sa Katoliko dagko namang daan. Wala nga di gyud sila kabunyag bata gawas lang atong ilang kining gagmayng bata bunyagan ilang ihalad mo to nila. Nya nagsunod man noon sila sa kostumbre o kining mga sa kaning kuan sa Hudiyo. So doon na tayo gisunod nga mao ang kining gitudlo sa simbahan nga mao ang sakramentos bunyag may unang sakramento simbahan, no? Kay mao mo gyud siya first step gyud nga makasulod ta og mahiusa ta diha sa usa ka lawas sa atong Ginoo. Unya dugang pa ang kining miingon sila nga dunay na bunyagan bata. Kung atong sabton ang Biblia, ang atong Ginoo miingon sa Mateo 24 bersikulo 15 nga ang mubasa mosabot. So sabto nato kanunay ang mabasa sa diha sa balaang kasulatan. Dunay na bunyagan katong nitabok sila sa dagat nga pula, tanan sila nabunyagan. Na walang maminsyon ang bata pero atong sabton ang balaang kasulatan dunay mga bata ni apil. Og diha sad sa Bagong Tugon, dunay say mga bata nga kining pamilya god kung maghisgot ang family composed of parents and child or children, no? So dunay gyoy bata kung atong sabton. So atong mga pinangga igo na lang magsupak-supak. Unya kung ato ni silang pasultion god, kay musulti man itong mga pinangga na sa panultihon 18-17 nga kung sila'y pasultion murag eksakto pero ato silang paninglan sa matuod jud nga
lintungan na nga kamaturan mo na gitawag og kung musukit-sukit na ang ilang kontra makita ng dako nga bulyaso mga buslot nga pangatarungan sa atong mga pinangga nga dili katoliko busa kita nahibalos kamaturan atong huptan ato ning ipadayon atong kinabuhi unya mamatay talis kamaturan natural nga sa Dios ta namatay tungod kay Dios kamaturan man so daghang salamat din ako tas-on akong papambit og maayong buntag sa tanan kini inyong ubos ng igsoon si Ruth Sam Laurenelia sa Catholic Faith Defender. Yato isunod si Brother Eddie Salas. Brad Salas. Yarong makapaambit po kasi mo So, dalang salamat kani mga Mr. Moderator. Mga kaigsuunan tigpaminaw. Katong gipauna nato nga nanagsulti mga Catholic Faith Defender. Ang Biblia gon mga kaigsuunan, basta gani doktrina nga iya sa Ginoo kini rang Biblia. Sa Juan 5:39 mabasa diha ang kasulatan maoy nagpamatuod sa akong gibuhat. Ayaw nagsaguli ni sa inyong personal nga pulong. Ano man? Kung personal nga pulong, Juan 7:18, limbunga na. Unsa may buot ipasabot sa bunyag. Pasahon na to ang Biblia. Kay kung di ko mabasa, talo-talo ano man ta. Mauni ayaw nausa. Unsa may buot ipasabot sa bunyag. O Marcos Kapitulo 1, 4 o 5. Dili kita mabasa. Kay ang Ginoo nag-ingon naman. Kining Biblia maunay mo padayag sa akong buluhaton. Oh. Juan 5:39, basahan niyo diya. O unsay buot ipasabot sa bunyag. Ngano ang bata dili bunyagan bisag tao. Sanglit ang bunyag atong basahan na. 1:4-5 mga cakes unong tigpaminaw. Ang akong gigamit nga Biblia iya sa Katoliko nga Biblia. Naani imprimatur. Niya po ning tubag wala ko Biblia hinubog na pagtuon mo nako ugok sa man. Anya? Busa na munyag si Juan sa mga tawo didto sa kamingawan og nagwali hinulsuli og biyai ang inyong mga sala. O tanawa sa ang bunyag hinulsuli biyai inyong buyag inyong mga sala mo na'y buot ipasabot sa bunyag. Ngano ang bata didili sa pagpabunyag kay di man kamo maginusuwam na buot. Oh. Unya talo-taloan yung mga tao. Maani anak Kristohanon. Asa nang ka-record na inyo ro man ang kaugalingong pulong. Uy nausa mo. Ang mutuon nyo katong makayan yung talo-talo. Itong ignorante sa pulong sa Ginoo. Dili mo basa sa Biblia. Pag ginulsol mo, maawa mo sa Ginoo. Di kay karga lang mo tira pasagat sa iyong kaugalingong pulong, mura mo korek. O sa mo, di mo maawa sa Ginoo. Basa-basa mo anang dili na record sa Biblia. Sa may pagtuon nyo nako, makarga na inyong pinusong. Busa, ang bunyag di ay, Hebreo 5:13. Ang bata, di mo na kay balo. Di klaro man. Hebreo 5:13, mga kaisong kamutig paminaw diya. Ngano man nga daghan kay nakarga kay ang yawa lagi magtakuban di ka kailaan na diri ra na sa Biblia sama bulgar kay miingon ka nga aka na sila maone ana kami gyud moy tinuod kay pila mi ka bilyon uy walay padaghanay ang pulong sa Ginoo kinahanglan magagikan ang imong kaalam sa Ginoo di kay no eskwela ka tun-an ka lang tao mingon din kag na kay abilidad sa pulong sa Ginoo no. Inyo rin ang bersyon. 5:13 sa Hebreo. Ngano ang bata, makamuod ni mo testify, makamuod ni mamahayag, mo pamatuod. Nga ako makasalang mo manibuot. 5:13 sa Hebreo. Kamuntig paminaw. Basahan nyo diya. Ang nagkinahanglag gatas, bata pa, o walay kasinatian bahin sa maayo ug dautan. Nga imong kainulsuluni. Winausaman mo. Tawo biya, pero unsay buot ay pasabot sa bunyag. Ang tawo, di pa matud-an nga hingkod. Ang bata, di pa matud-an nga dili pa tao. Muna'y buot ipasabot ni sulti nga lahi ang bata, lahi ang tao. Di kay idirekta niyong tao. Ang bata gani, magkuyog mo, bata o hingkod. Di ba? Na ay duha ka tawo, isa bata. Mo ana gina. Wow sa. Di kay
talo-taloan Okay, ang tanin mo sa inyong kabalik. atong isunod po si Brother Kenneth. Brad Ken. Ang Taga, dili, tag 5 minutos lang, taga, ubay-ubay man guni sila po. Daghan man sila. Tagaan lang kana kog 5 minutos para makabalos po ning atong mga kaubang Katoliko. Sige, ato isunod. Bueno, salamat kay Brad Rick Traya sa ato ang tigdumala no sa debate sa Baruganan. Unya mula ka ang pudayon ni si Brad A.D. God. Di po maminaw ni siya God mo nang kuan na siya tinakloban na gid ang iyang kuan ba iyang kaugalingon no aron mahibalos ka matuoran. May numbunta nga usagid kanindot nga pangutana naa ba di mabasa sa Biblia nga ang bata gibunyagan. Di ba kay kung wa tay mabasa sa Biblia nga ang bata gibunyagan ay sayang lang ang pagtulunan sa simbahang Katoliko. Diri sa Exodo Kapitulo 12, versikulo 37, ang mga Israelita migikan sa Rameses paingon sa sukot. Mga 600,000 ang mga lalaki, wala ipha ang mga babae o mga bata. Usa dato sila, dunay nang lakaw, dunay mga babae o dunay mga bata. Gikumpirma kini ni San Pablo nga kini di ay nang lakaw, gibunyagan ni sila isip sumusunod ni Moises. Diya sa 1 Corinto Kapitulo 10, versikulo 2. Pinaagi sa panganod o sa dagat, gibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ato gaming ipadagan pag sa 1, marugyapon, giskutan dito. Kato mga, dunay mga babae, dunay mga lalaki, o dunay mga bata, gibunyagan. Kaya nga naman, sa mas kingan sa mga kaubanan, kaya ganiya, wa man magtudlo ang simbahan nga bata lang bunyagan o ilabot ang dagko. Kumikan kay ang katisismo simbahang Katoliko mahimo man tang mubunyag sa mga dagko na. O mao man ni ang gihimo kaniadto sa mga apostoles. Diya sa Catechism of the Catholic Church number 1247, makita nato nga adult baptism is the common practice where the proclamation of the gospel is still new. Nga bag-o pa diyatong panahon na ang Kristiyanidad, mao nga nabunyag sila mga dagko. Unya, dita makalimot nga namunyag biya si San Pedro o mga kaubang apostoles apil ng batang ilang gibunyagan. Diya sa Buhat, Kapitulo 2, versikulo 39. Kaya ang saad sa Dios, atong i-atras sa 38. Unya, mingon si Pedro kanila, ang tagstag sa kaninyo, kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag. Mingon din si Brad Idisalas, tanawa, kinahanglan yung maghinulsol gyud sa ngalan ni Hesus Kristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Sa 39 maingon sa Buhat 2:39, kaya ang saad sa Dios alang man kaninyo og sa inyong mga anak. Sa Griego nga pinulungan diri ang anak diri gitawag nig tikmois kun tikmon. Ngabot pasabot infant, batang masuso. Unya apil nga gibunyagan sa mga apostoles niadtong panahona. Unya, nganong apostolis man ang dunay katakos pagbunyag? Isaias Kapitulo 61, versikulo 6, apan kamo tawgon nga mga pari si Ginoo, nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. Kay kini ra di ay mga pari ang alagad sa Dios. Sumala sa Isaias Kapitulo 61, versikulo 6. Unya, ato sa nga mambasa rin sa Números Kapitulo 5, versikulo 17, ang pagbunyag dunay holy water. Mo hindi po sila magkabunyag kanuman wa mo po sila holy water, no? Mo nga karon na bang pizza kinini ang gamay lang no pizza 24 mo ang fiesta ni San Juan, no? Ug mga adlaw na Lunes, no, San Juan. Unya gihisgutan na bato kaniya sa moderator nganong nagsaulog tanang naa mo ni ang nakatinuod simbahan. Nganuman laliman mo na sa kadaghan simbahan karon ang simbahang Katoliko lay nasayod sa birthday ni San Juan. Stibo kalibutan unya kinsa man ni San Juan. Mao ni ang patron sa Jordan, si San Juan. Unya unsa man ni Katoliko ba di? Katoliko ano man? Katoliko mo yung fiesta ini. O gani ang inahan ining si Elizabeth suod kayong igagaw ni Santa Maria nagidumtan sa mga igsoon natong dili Katoliko. Tinaw kaayong kamatuoran simbahan mga igsoon nga wala ing sayod nya mingon na batang nga way lambot kasi sayan kung pangutan-on kasi mong anak kanus ang birthday ni San Juan. Aha man ka mangita o manas Biblia. So dito kadaban sa simbahan o ang walaing simbahang nasayo din ang gadala sa kamatuoran ang simbahang Katoliko. Busa tinaw ang pagtulong ng simbahan, ang bata bunyagan kay tao man o gikan sa inises paingon sa pinadayag
way mabasa nga way labot sa bunyag ang bata. Okay, Kung may dunay mabasa, biyaan na ta itong pagkakatoliko kung dunay mabasa. Sige, tagaan po na itong higayon si Brother Brian. Praise God, hallelujah. Talaga, dang salamat pastor sa higayon nga imong gihatag ingon man akong ipaabot ang mainito na pagpasalamat sa atong station manager. Ingon man siyang partner nga naa diri karon nihatag ko sa siya ang komentaryo. Kenneth Bustamante ingon man sa mga kawani. Ang naglihok diri sa RM in pagadian kumusta mayong adlaw. Patro sa banan pamakinig ang piyagan daw. So akong ikakomentaryo sa tema hiskod lagi mahitungod aning bunyag kun bautismo. So kamo nga naminaw inyo na lang timang tibangon inyong nabati ang tagsatagsa ka mga komentaryo sa atong mga kauban. So ang Biblia man god naghisgot sa gibasa na sa atong mga kauban kaganiha kining diya sa buhat 2:38 sa pagtungha ni Ginoong Hesus usap po ni siya sa iyang gibilin nga matud pa niya unya miingon si Pedro kanila ang tagsatagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang gisaad nga mao ang Espiritu Santo. Nya sa laing bahin diri sa buhat 47 matud pa kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo ingon nga kami nakadawat usab duna ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig busa misugo sila nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo unya gihangyo nila sila nga magpabilin uban kanila sulod sa pila ka adlaw dire kun atong timbang-timbangon halos tanan nga naminaw dito wala po naka-record na bay bata o baka basta kay tanan nga naminaw dito gisugo gid ni Apostol Pablo nga bunyagan tug tanan nga ut pasabot kun naay bata siguro nga naapil dito naapil dito si bunyag siguro kay tanan man ang gisugo dire unya ang pinaka main target gid niya dire nga mao ang Espiritu Santo ang iyang gi buoti ko ang gid dire palutaw gid niya Espiritu Santo gyud ang buot niya nga ipasabot. So kinahanglan ko no nga makadawat sa Espiritu Santo, anda mo dawat sa Espiritu Santo unya katog yung maghinulsol. Kay ang timbre sa kaluwasan kun atong tan-awon ang Episo 1:13 hangtod diya sa 14, ang timbre sa kaluwasan mao gyud ng gisaad ng Espiritu Santo. Isip ilhanan nga ikaw anak sa Ginoo kanang madawat gid nimo ang Espiritu Santo kay sa Episo 1:13 matud pa ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. So naghatag kuno kaluwasan mituo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na ang Espiritu mao ang pagsalig nga madawat gayod nato ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygon ta ang iyang himaya. So kung atong timbang-timbangon pag-ayo ang gihisgutan mahitungod ani kanang ang gusto sa Ginoo kanang bautismo nga paghinulsol unya human ka na bautismohan madawat nimo ang Espiritu Santo kay use this lang kung human ka gibautismohan human ka gibunyagan unya wala nimo nadawat ang Espiritu Santo hubot pasabot dili gihapon kaluwas kay ang timbre sa kaluwasan ang ilhanan sa kaluwasan nga ikaw usa na kaluwas mao man ang Espiritu Santo kay mao na si ang patinga matud pa akong padayon sa balikon sa pagbasa matud pa sa 14 sa Episo 1:14 ang Espiritu mao ang pagsalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygon ta ang iyang ngalan. So matud pa sa laing pagkasulti sa laing pulong sa laing Biblia ang Espiritu Santo mao ni siya ang patinga sa atong kaluwasan mao ni siya ang patinga inig human sa imong kamatayon madawat na nimo ang kumpleto mao na siya ang kinabuhing dayon. So karon ang nadawat nato silbi patinga lang siya. So pasabot dili pa kumpleto. Ang Espiritu Santo maulang ni siya ang patinga sa atong kaluwasan. Ang kumpleto nga kaluwasan kumpleto nga kinabuhing dayon human na unya sa atong kamatayon. So Okay, no, yan. salamat. Hallelujah. Okay.
inyong nabati ang tagsa pud kapag pamahayag sa ilang mga baruganan, doktrina sa ilahang Biblia. Nga sa simbahan, dunay gitawag nila managlahi ba nga prinsipyo. Ang uban, nagbunyag og bata, labi na sa habig sa ato ang mga Catholic faith defender, nagsulti sila nga ang bata bunyagan. Samtang sa dili mga Katoliko, natural nga dagko ray gibunyagan kay gasunod mas las prinsipyos Biblia. Matod pa ni Brother Nicolay katong unang namulong na to, taga Dipolog, doon na manggukunay sala nga gitawag og panulundon sa ato pa inheritance sins manggukuno. Pero atong gitan-aw ang Biblia og unsa ning mga sala. Now kung imong lantahon ang balaang kasulatan, kung isa ra kabuk bersikulo imuhang gisubay-subay mahitungon di anang sala nga panulundon, adi nimo makumpirma kung sakto na magina. Sa balaang kasulatan, dunay gimensyon dire nga wa pud ko moingon nga ako'y sakto, wa di pud ko moingon nga ako'y sayop, kundi atong basahon ang balaang kasulatan. Kaya ramit daw insakto ang ato ang gitawag og sa nga panulundon. Kaya matod palagi ni Brother Nicolay, lagi inheritance sins. Diara. Sa inyong Biblia, mabasa man po ni kay Biblia ang Katoliko, man yung ipanggamit. Ezekiel Kapitulo 18, sa versikulo 20. Ayan, ato ang mabasa. Apan ang taong makasala mamatay. Ang anak dili magantos tungod sa sala sa iyang amahan. Sama nga ang amahan dili magantos tungod sa sala sa iyang anak. Ang taong matarong gantihan tungod sa iyang pagkamatarong ug ang taong dautan silutan tungod sa iyang pagkadautan. Buti pasabot kung imong lantawon ang balaang kasulatan, dunay gi-emphasize diri nga ang taong dautan mamatay. Pero wa maghisgot diri nga ang anak nimo igsuon. Natural nga ang amahan nakasala. Nangawat baron ang amahan. Onya sala po ito sa anak. So ang balaang kasulatan nagsulti. So walay labot. Ni ang amahan dili manggilabot sa iyang amahan.